Likom yung usa sa atos tubig. Oh, ano gani kay mo ma magamit ko ning kuan ba ako may pabantay di sa tubig ni. Payo. Wag. Ano ba itong kaya ng yuta niya? Ako hindi pa bantay ro. Ano ko ano? Hindi, ginawa na ko ma, kung ano, sa tubig ah. Usa eh. Ano yung dapita pero? Oh. Loging pisto kang hangin ba? Ari ko magsi kanang hike-hike pasingot. Ano ba? Tininduta yun. Baka bugnaw, tugnaw mga bisag na adlaw. Gwapo kay hike-hike diri bukid pre kay gawas nga maka exercise ka makadap kag kahoy uli. Aw, oo. Klaro kayo. Batig, ganahan yung dapita. Lamig ka nang mabuntag. Oh, Oo, nindot kay suroy diri. Ay, nindot ida ng chicks. Dap ka puyo diri Yeah. pre. Pirmis ka mag-hike sa. Ah, oo, pagka may tiyan ba, kung tiyan yun, ang sige mo ni maanad ng tao ni. Ikaw ni, ikaw, klaro siya ka, brother, Ang kag chicks diri ba? Oo? Wa ay wagid taon kanang Kuan. Ay. Usar gina taon ka buka kuha. Ah, one only din mo ha. Oh. Mo na tama pareha ta. Ano? Simple ra man ako ang kinabuhi ko pre. Oh, mo lagi pareha bitaw ta. Kanang kontentor ko sa Maano na kabuok tag ba. mangita patag mangita tag dagha tag tag problema noon. Ah, pila ra na tong trabaho. Mangita tag gwapa. Sexy. Ya demanding. Nya na amon boy, na may silingan daghan. Tanaw lang Oh, na may silingan. Di ta nang gwapa kay na daghan barako silingan. lugan man gyapon. Lugan man gyapon ta. Ah, Daghang kig tagiya nang gwapa oy. Kuya ayo na. Daghang gid tinuod. Ayo sa kang batik naong san, unsa mong ngino batik. Tama lang, tama tama lang ba. Sakto-sakto lang sa. Oo, ayos na yung batik naong. Sama na akong asawa ron. No. Mahal kay na akong asawa ron. Malay. Ipakaslan ko na ako na. Ibaw pila na mi Sa katuog. di mo pre. Oh, ba't size na mi katuig? Ano sa nag-anniversary mi atong last year. Kanang niabot mong tuig ng una na April kung Oo, oh, mo oo, oy. pagmahal gid. Oh, unsa ang mao ganay pure nga. Pure gyud na gugma gyud ana. Yeah. Kamo, pila mo katuig? Sa gipakaslan ako sa una, walo ra eh. Oh, wala. Man nagbuwag nami pag ikawalo. Ah, mga. Mo nang atong kinabuhi lagi nga. Karon ikaduha na na ako asawa pre nga. Pero wa jud kay wa gyud kay gi hirit-hiritan lain gyud. Wa oy kanang wa ra gid ta kanang isod na kaayo kung apil-apil pa tag pabadlong. Ah, oo, mo nay mo mao ginay tama gyud. Oh, Eh, sama na ako. Oh. Ay, ngani na yung kurma na ko pero nana pa tay problema pre, punan pag laing problema, samo jud. Ah, mo nay sakto. Apira sad. Ako kontentor ko pre. Nay, nay nagmahal na to niya. Say makainom-inom tag panagsa wala pabati na na. Wala. May tama. Pero ako kanang inom nagsar gyud na ako gyud. Kay Pati sa pirmi. mao sa usa sa mga pila ra kay atong sweldo gamay ra kaayo na inom lang nato. Suwa tag noodles pirmi pre. Oh, okay ra man ang noodles. Oy, at least ka lagi kaon. Pero pinauban wa mo ginagikaon uban gani. Sa bagay noon, Di ba pre? Ha? Nag-jogging pre? aman. Huh? As Crispin na. O pre crispy na. Oh, Ayaw ko. Ang abot ni siyang taa diri. mura man sa gituyo. Kuan ba? Oh, Palayo ra man to ila. Muro mag nanimi mag naa pa ta di standby po. Oh, yan tawahan no. Di basin gusto na siya kanang pagamay sa diyan. Basin nga. Eh, Pag six gina. Kuan man ni kanang gamit di kay ning lakaw-lakaw inani. Oo. Oh, basta ni lapita. Ray, Tasa. pre. Pre, Abot ka diri pre. Nana si ko. Grabing dayong pre kay para gamay sa tiyan ba. Kaya na yung sinilas mo. Mura mga to sa unang dango kay grade 1 ba? Dango kay Minto. Una akong gibutang diri. Buguyan yung tanaw na na eh. Balik ka sa batas. Daging Nagwapong tao. magbuya. Nagwapong tao ba? Yan sila sa siko. Dango kay pre, mas lain man akong tiil. Ba na giingon Tama pre sa nga. Jogging nga gisa puso gid ba? Tipan. Ito dyan. Wait, ah. Tipan. Tuwa sa. Kuha sa na oy. Usa na siko magbutang nilas noon. Balik. Ibalik, ibalik lang yan ako padayo nagag Oh, balik sa. tangas dito ba Di po. mada pre. Uy, sa. Pag sinilas ka di ka kasikad. Tungason kay gud. Sige, nakita. Oh, nindot gyud diri og kanang mga hike-hike noon. Kamay gyud tiyan nimo. Kamay yun. Sa takyawan nga dasmagan ta. Oo, kay mingaw man kayo. Mingaw man. Kaya to pre, unsa mo diri nga? Tapok mo diri. Ah, Istorya lang ba? Oh, pahangin lang ba? Mama, yahayan yun no? Mo gani timing sa mura magkag nahibawog na abi diri abot ka diri pod. Timing sa ka gijaging ko kay Pariha ba? nagkuan ako nag diet na ko. Oh, ang gani ta. Kutas kayo eh. Pero katawa lang kung tanaw ba kay mo Bitaw, sinilas pre, na kay- buta siko. Ang ngayon din ang tao nga dili sobra ang tiyan ba pwede ra Oo. tiyan nun basta Ambot na usa na ko sa sa di ko mukha mo maghapon na ko. Di mo kaon. Nawam lagi. Sayo na pre. Gaya ko ila ko kutasan ko hiniyak ani. Sayo na pre. Ha? Inom ka og kanang dahan tubig niya. Kaon kag mani mayo. Di mo samot ng tubig oy. Baka Puro tayo din, puro tayo naman tiyan eh. Oro tiyan. Puro tayo naman kinaon lagi. Kaya kaina ko mura ng tiyan ay. Puro tayo tayo. Haba lagi ito na. Asa or mo to Kilibanga ang agi ko na. Kilibanga ang agi na. Kilibanga. Ito. Hara. buwang na. Nya pre. Kamu sa diha? Ano ba? Ano ba pre? Asa, asa man ka day? Hinahinay kong uli diri kay mag-hike pa man kamo. Oh, mag-jogging ko ron pre. Tiwas. Katubaw bigod. O sige. Paglain tiyan ako na. Mada. Mada. Banga ni mangita tag. Gusto. Ah, diri ay. Ni, wapo ni. Ah, gustong inuma itong isang adlaw eh. Di mang matikaon mga mga pulutan. Di bang gagag inupusan la puro impilya na pa sinabaw. Impilya gyapon. Umurang tong among-among tong kuan na. Pulutan sa kumpare. May diri kay Wa man sa siguro mo agi diri kay mura magmingaw. Patuyang sa itong diri. Uy! Unsa man kaniya? Uy. Ah, man ka nalibang ka nga namay. Bang, relax ko diri. Nalibang ko namay. Buhos di ko sa tubig ko. Limpyo ra ba kayo ni? Host na ini. Ano ka? Sus, marayosip ni mo. Ay, nga naman ka nalibang niya. Ay, nga. Noon na ba ni Kuana diri ba? Nga naman ka nalibang niya. Ah. Tal manam kog libang. Eh, isa, isa, isa. Ay, mo naglibang. Hipusa na imong gi. Kalibangan. Ano mang masuko magag malibang ngari bay nga. Dili. Abunom ni. Ako ibabantay. Para mo tambok imo mga tanom diri. Ako ibabantay ng tubig diri. Ani, ani hosi mo mga para, para noon ni nga naman ka nalibang niya. Nadili ni ako gipabantay di sa kuan sa tubig. Samang ka nga. Bawal di. Bawal gid nga ang ipusa na imo tay. Bawal din ang Ipusa na malibang. imo, ipusa na imo hugaw. Ipusa. Ipusa, ipusa na. Kundi dada na ipakaon sa imong manghod. Samang ka nga. Aha kani. Ay, Ay ipusa gina kay asa na butang? nar na nimo kay katiguang nimo kay bawa sa imo ibutang. Kundi dada na sa inyo. Ah, kadimala. Pakaon na sa imong manghod. Magpataka maglibang. Dada na sa inyo. Ta bahala ka diri kay ipusa na ay. Uy, amo na eh. Ay,